We have to make sure that all the service deliveries, not just AIX, not just disaster response, we have to make sure na in everything we do, there's that extra love and extra care. Mao kini ang awhag ni Secretary Rex Gatchalian sa mga tinugyan sa DSWD Negros Island Region sa pagbukas sa ilahang regional office nga nahimutang sa Barangay Talay, Dumaguete City. Gipanguluhan ni Gatchalian ang pagbukas sa DSWD NIR kauban si Undersecretary Monina Josefina Romualdez ug mga opisyal sa probinsya ug dakbayan. Gisiguro sa DSWD nga mapadali ang paghatag og serbisyo sa katawhan sa pag-abre sa bag-ong regional office. This facility will serve as a hub of compassion, action, and service, a place where programs like 4Ps, sustainable livelihood, assistance to individuals in crisis, and disaster response efforts are coordinated and delivered with care and urgency. Mipahayag sa ug suporta ang kagamhanan sa probinsya sa DSWD. We in the provincial government are committed to aligning our local programs and complement yours. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lamotan o Kirk Tebio sa PIA, alang sa NBCV.